Kinahanglan makatiwas ka gyud anak. Pobre ta. Ug ang imong paglampos unya sa pag-eskwela, ang bugtong kong ikabili nimo kung mahanaw na ko ni ining kalibutana. Maayo kay gitagan ka og kwarta sa imong mama, Devin na. Ako magiingnan nga, doon ako'y duha ka libro nga palitunon. Maong mihatag dayon. Ang parihas di ay taog diskarte. Unya, tana. Nagpaabot na turo nato atong duha ka uyab. Di na lang ta manood sa klase. Sige, day. Tana, kikiningaw na ko ni Robert da. Tana, day. Ganyara ka nga, nagpaabot na mo, Robert. Ganihara, uy. Kuyawanan ko na. Abi na ko, di kamtong nga. Dili may tabo nga pakyaso na atong sapot, uy. Unya, sige uy. Magbuwag na ta. Makita lang unya ta sa school ugma. Sige. Robert, tana. Tana. Verna. Robert. Robert. Oy, naunsa ka man, oy, Verna. Mura ka man og nagluya nga nauli din hisbay. Kapoy, uy. Kutas. Ha? Uy, nga no good. Nag-exam ang mi kanina, ma. Naluya kong answer sa exam, uy. Aw, ana man gyud ng estudyante. Ay, maayo ka man gani kay naka-college ka. Ako taon. Igo ra gyud ko naka-graduate sa high school. Oh. Oy. Ngano ka, oy? Ngano ka? Waman, ma. Naglain lang nga akong kabuhi. Oy, basin og unsa na ka na, ha? Basin og napasaran ka. Dili ka baya usahay mo dumdum sa hustong oras sa pagkaon. Ay, wara lagi ni ma, wara ni. Nala sige kay mangumpra pa ko sa syudad para sa atong sari-sari store. Ikaw lang unay bantay sa tindahan, ha? Oo, ma. Na sige, diha ka una. Noon sa man ko lain man kinagpaminaw na ako sa akong kuto-kuto. Unsa? Mao ka na, Verna. Ako'y kuyawan ng kanon na yung pagsuka-suka. Basig mabdos ka. Anton? Dili lang unta ko mabdos, oy, Anton. Masige pa tiyan ko ni mama kung matinuod ang imong katahap. Ikaw manggod. Di ka patuog tambag. Basta ako, dako ka pagtuo. Nga mabdos ka. Nagbasol noon ko na. Nganong naguyab-uyab ko. At tinuod no, Verna. Ako, nagagusto ko nimo. Apan, wa talaga ka panguyabi. Kaya ako pag-eskwela labi, akong giunag atiman. Umunay nung dan nga, buyagon tagad ka. Sa ibo pag-uyab-uyab. Di ba gina magbungag maayo? Diyos ko, dili lang ginunta ko mabdos. Magtinarong na gid ko sa akong pag-eskwela. Maayo lagi kung di ka mabdos. Apan, kung mabdos ka gud, mauna ka kasi ang pag-eskwela. O maminyo ka gud, nga dili man katiwas. Huwag kay kaluoy nga pagkaanak. Imo lang dahil kong giilad. Nagtuo ko nga nagtinarong kas imong pag-eskwela. Apan di ay, ang pagpangunda kay imong giatiman. Basalo ako pa. Gibasulan na ako ang tanan. Huwag na ang pagbasol mo, Berna. Dili ka na gyud magkatuwa sa imong pagtuon tungod kay mabdos ka na. Pagkanukon sa akong pagpaningkamot, aron ka lang unta magkatiwa sa imong pag-eskwela. Yusikan mo lang yun ang tanan kong pagpaningkamot, Berna. Basalo ako, ma. Basalo ako. Kinsay amahan ni anang mong gisambak, ha? Antoon ta siya, aron manubag siya ni anang nahitabo ni mo. Kinsay amahan ni anang imong gisambak!
Karon nga misibat ang laking nagkapamabdos nimo. Matao ka ng imong gisabak nga way amahan. Hayop nga, Robert. Ingon siya, mahal ko niya. Pero dili di ay. Pagkaanugon sa mahayag unta nga ugma nga imo lagi usikan, Verna. Tungod kay ikaw ra mismo ang miunay sa pagubay ini. Masayloan na lang kuma. Maluoy ka. Dawatan na lang ning nahitabo na ko. Ayawin taon kong isalikway. Ikaw nga akong inahanara ang akong kadangpan sa tanan akong problema karon. Dili ko ikaw mahimong isalikway, anak. Kay bugtong ko ikaw, anak. Na sige. Pagkatawhon ta ka ng imong gisabak. Gabaan ra si Robert sa'yo pagsalikway sa'yo tulubagon ako. Gabaan ra siya. Ma, Lola, gusto ko eskwela. Oh. Pero dili pa karon ha. Kay gamay pa man ka. Mao ka na apo ko. Paeskwelahon taon niya ka. Hmm? Basta, ma. Sige, adin ako. Duwa ko. Kung may eskwela na unya si Inday Cindy, ma. Maningkamot ko nga, mapatiwas ko gid siya. Dili ko gusto nga mahisama siya na ako. Nga nahibong inahanapan dili asawa. Kana. Ingon ana gyud ang buhata. Ug magampo lang ta. Nga dili siya mahisama nimong misubay sa hiwi nga dan. Mayo! Hmm. May tao man nga nanangpit sa gawas, ma. Kadali lang ha, akong tabuan sa bintana. Kinsa man ka ning... Oh, siya na. Si Antona. Mao ba? Doktor ka na di Iron? Oh, o karon Verna, panahon na nga, ipadayag ko ni mo akong gibati. Mahal ko ikaw, sukad pa ka niya to. O kung sugton ko ni mo karon na, magpakasaltas labing dali panahon. Robert, dili na ko angay ni mo. Tungod kay disgrasyada ko. Pangita na lang og lain. Kanang babae nga putli. Wa magkapausap na kung nahitabo ni mo. Mahal ko ikaw. Dawata akong gugma. Ug ako. Ako yung mga mahan sa bata. Ug ako'y buhatag niya og maayong kaugmaon. Ako, Verna. Pag-ibig ay sadyang kanyan. Tiwala sa isa't isa'y Dako na lang ang akong pasalamat. Gabi sa nahisukamot ko. Apan aduna pa'y usi ka lalaki nga may pabangon ako. Ug nagpakasal na ako. Ug manghinaot ko nga makahatag og pagtulunan kining akong taagi sa mga batan-on nga nagtunga pa. Nga dili sila mag-uyab-uyab samtang nagtunga pa. Aron dili sila magmahay sa umaabot unya nga mga adlaw. Dinhi na lang kukutob og daghang salamat. More power, Arimen. Mao kito mga higalan kaagi ni Verna nga taga Talamban, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkalohan, maging sino ka man. kahit
Ang mong kaagigibatan na doon sa radyo ni Joy Badayos, ugapos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidabit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kawit. I-address lang na inyong tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubagaha, ipada sa bagong email address, rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tanong pa